mga igsoon, na ako'y i-share nga pagtulunan nga gikan sa pulong sa Ginoo. Akong i-share mga igsoon na makita sa Pinadayag Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa versikulo 7. Kini siya nga pagtulunan mga igsoon sa nika iglesia na naa dito sa Asia mga igsoon. Tawag o iglesia sa Efeso. Matod pa diri akong basahon mga igsoon. Adto sa manununda sa iglesia sa Efeso, isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong sa nagapuput o pito ka mga bituon diha sa iyang tuo nga kamot. Ang nagalakaw sa taliwala sa pito ka mga kandilirong bulawan. Nasayod ako sa imong mga nabuhat, sa imong paghago o sa imong pagantos. Nga ikaw dili makapailog sa dahutan ng mga tao. Tinuno ka, ginausisa mo ang mga tao nga nag-ingon nga sila mga apostoles apan dili diay. Ug nasuta mo nga sila mga minit. Nasayon ako nga ikaw nagaantos o nagapailog tungod sa akong ngalan. Ug nga ikaw wala abutag kataka. Ngani bato kanimo aduna ako'y ikasumbo nga mao kini na imong gibiyaan ang pagtigugma nga diha kanimo kaniadto. Usa hinumdumi diin kagikan mahulog. Paghinulsol o buhata ang mga buhat nga imong gihimo kaniadto. Kay kung dili man, anhaon ko ikaw o kuhaon ko ang imong kandilero gikan sa iyang dapit. Gawas kon maghinulsol ka. Tinuon adunay pabor kanimo nga mao kini nga ginadumtan mo ang mga buhat sa mga Nicolaita nga ginadumtan ko usab. Ang adunay idulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaubon pagatugutan ko sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag o kinabuhi nga anaa sa paraiso sa Dios. So ang iglesia sa Efeso mga igsoon atong makita sa permiro pa lang dinhi mga igsoon ang Dios nasayod siya kung unsay gibuhat sa iglesia sa Efeso. Kay ang iyang paghago, pag-antos, dunay mga tao nga muadto dito sa church nga magpaka-apostolis. Unya giusisa nila kini ug nasuta niya nga dili siya tinuod. Usa ka buta nga nakita sa Ginoo diha sa church nga mao kini. Nga ilang gibiyaan ang unang paghigugma sa Dios. Unya giingnan siya nga hinumdumi diin ka mahulog. Pag hinulsol, kay kung dili ka maghinulsol, waon ako ka ng kandilero. Anaa diya sa kaliwala, bibigutan. Kita sa atong pag-alagad sa Ginoo, naa kitay kanang unang yung gugma nga diha kita nagdidikar sa atong kaugalingon. Mismo kamo makahinumdum anak. Sa diha nga mituo kamo, sa diha nga nakadungog kita sa maayong balita mahitungod sa pagluwas. Maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Kunya naghinulsol kita sa atong mga sala, gidawat nato ang atong manluluwas nga atong nga Ginoo si Kristo Jesus. Kunya nagdawat kita sa Espiritu Santo. Katabi taong hinumdumi katong una nimong gugma nga diin malipayon mong duha kauban sa Ginoo. Di ba naay kainit adto mga igsoon? Dasig kaayo ka nga moalagad sa Ginoo. Dasig kaayo ka nga mutuon sa pulong sa Ginoo. Dasig kaayo ka nga moampo. Dili ka mahimong dili makatuon ug makabasa sa pulong sa Ginoo. Ug dili ka makahimo nga di ka makagistorya sa Ginoo adlaw ug gabi. Ug karon mao nay kapangitaon sa Ginoo nato mga igsoon. Dili lang sa iglesia sa Efeso. Gusto ka mo init? Gusto ka mo init sa pag-alagad sa Ginoo? Ibalik to. Ibalik nato tong unang gugma. Diin, ihigugma nato ang Ginoo. Muna nga imong makita karon nga naay kaluya, naay kabugnaw, unsa may hinungdan ana. Mismo kita nakabalo kita unsay hinungdan ni ana. Nganong nawala man ang atong unang gugma sa Ginoo. Nganong nawala man ang atong kalipay diha sa pagbasa sa pulong sa Ginoo ug sa pagkamahinampuon bisan gani sa pagpuasa. Nganong nawala kana? Unsay hinungdan ana? Kung mismo kita nahibalo kung unsay hinungdan ana, tungod kay mibali kita dito kung asa kita gikuha. Ibali kita dito sa kalibutan, diin asa kita gikuha sa Ginoo. Mo nang makita karon bisag ang church dili lang hindi sa
Bilya Candida. Moingon ka ang Ginoo ba sa ato? Nasayod ako sa imong mga o sa iglesia sa Bilya Candida, nasayod ako sa imong mga nabuhat. Moingon ka ang Ginoo nato anak karon ba? Sama aning pag-ingon sa iglesia sa Efeso. Muna mismo ako mga igsoon, nahinumdom ako kung asa ako unang nahigugma sa Ginoo. Mismo ikaw, kung tinuod, anay kang nagdawat sa Ginoo. Hinumdumi ka to. Niya, mubalik ta dito mga igsoon. Aron mubalik po ang atong kalipay diha sa Ginoo. Anay akong nakita. Kung mubalik kita sa unang gugma nato sa Ginoo, ang kalipay nga atong naangkon kani adto mubalik sa ang kalipay sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato. Muna nga pag mubalik ang imong gugma sa Ginoo, malipayon ka nga mubasa sa pulong sa Ginoo. Adlaw gabi, adlaw udto gabi. Ako na sinati ko kana mga igsoon. Mubasa ko, muampo ko, buntag, magbasa ko sa pulong sa Ginoo. Udto, mubasa ko sa pulong sa Ginoo. Gabi, mubasa ko sa pulong sa Ginoo. Kunya kung asa ka tong mga buluhaton, tuwa ako. Nakita sa nako ang akong pagtubo mga igsoon. Pero karon atong makita, may nalang makabasa kung pila ka minuto. May nalang makaampo kung pila ka minuto. Mas taas pakita panahon nga moabli sa atong cellphone. Unay Ginoo. Kapila ka moabli sa imong cellphone sa isa ka adlaw. Unsa kataas ang imong pag-abli sa imong cellphone sulod sa isa ka adlaw kaysa pagtan-aw sa Biblia o sa pag-angko. Anong luya kita? Tinuod na. Nagpaingon kita dito sa yuta sa saan mga igsoon. Naa ang Ginoo. Ang Israel gikuha dito sa yuta sa Ehipto. Gitagaan silang kagawasan, gikan silang pagkaulipon. Giubanan sila sa Ginoo. Panahon sa gabi naay hayag, panahon sa adlaw naay mupandong kanila. Pero matingala ka, magsige ako pagutbot. Panahon nga gigutom sila, tagahan silang pagkaon. Ikunsa sila pag-atiman sa Ginoo kay si Emmanuel naa. God with us naa, ang Dios naa. Sa ato karon wala man kakuha dito sa Ehipto sa pagkaulipon. Gikuha kita dito sa yuta, dito sa kasalanan, sa pagkaulipon sa sala. Gitagaan kita kagawasan gikan sa pagkaulipon ni Satanas, sa pagkaulipon sa sala. Gipadakaw kita sa Ginoo, naglakaw ug nagkinabuhi kita sa pagtuo. Naa ang Ginoo kanato pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Muna mga igsoon, hinumdumi diin ka mahulog. Ingon diri o, hinumdumi diin ka mahulog. Pag hinulsol, buhata ang mga buhat nga gibuhat mo kaniadto. May buntag mga igsoon, naginaot ko nga kini nakatabang kayo kanato mapagtulunan. Ang Ginoo naghatag ang grasya. Gigrasyahan ba ang iglesia sa Efeso? Giingnan pag hinulsol, di ba grasya ka na? Giingnan ka pag hinulsol, hinumdumi diin ka mahulog. Di ba grasya ka na? Kahigayunan ka na kagihatag sa Dios sa tao. Kay kung dili, ingon diyaw, kay kung dili, kwaon ko ang imong pagdiliro. May buntag mga igso, na hinawat ko, kini makatabang ka na ito. Sabi na nga, lain na po na tuig, 2026 na po. Kaya ko nga, naawang na tayo mga buluhaton sa tuig 2026. Labi na yung trabaho sa evangelism. Kaya nakita nato din nga, huwag kita ka trabaho, anak. Trabaho sa evangelism. Nakita nato, huwag kita ka trabaho, anak niya. Unta, aning tuig 2026, nakakita yung mga buluhaton. Kaya ron nga dili kita makapaingon dito sa uban ng mga buluhaton na dili related sa atong pagtuo. Okay, may buntag mga igsoon, kaya lang ko.